Maayong adlaw kaninyong tanan dinha. Daghang salamat nga kita makatuon gihapon sa balaang pulong sa Ginoo. Magpasalamat usab ako sa tanan nga mitabang aron nga kita makatuon gihapon ang atong weekly Bible study. Sa akong giingon na ninyo nga ang atong tumong, ang atong purpose, ang atong tuyo dili mag-converter sa mga tao sa usa ka relihiyon kung dili nga atong mahibaw-an ang pulong sa atong Ginoong Hesukristo. Sa dili pa kita magsugod, atong ihatag ang tanan. Mag-ampo kita. Sa ngalan sa Amahan, nga mao'y nagpadala sa atong Ginoong Hesukristo. Sa ngalan ni Jesus nga nagahatag sa iyang kinabuhi aron nga kita maluwas sa atong mga sala. Ug sa ngalan sa Espiritu Santo nga mo'y musulod sa tagsa-tagsa sa atong kasing-kasing. Ginoo, nagaampo kami karon nga hinaot pa unta nga ikaw magauban kanamo karon. Hinaot pa unta nga imong abrihan ang among kasing-kasing. Hinaot pa unta nga ang imong pulong makapuyo sa among kasing-kasing aron nga kami mausab, aron kami maghinulsol sa among mga sala. Ginoo, abriha usab among hunahuna. Nagaampo kami nga ang Espiritu Santo may magauban kanamo karon. Sa ngalan ni Hesukristo nga among manluluwas. Amen. So, sa dili pa kita magsugod, apil sa sugod ang review. So, kita karon gatuon na kita sa sinulat ni Mateo. Si Mateo usa ka tax collector. Daghang dili makagusto sa kaniya. Ang uban miingon nga siya makasasala. Kay corrupt kaayo apan gikuha siya sa atong Ginoong Hesukristo nga maoy usa sa iyang mga disipulo. So dinhi atong makita ang principle sa atong Ginoong Hesukristo nga bisag unsa kadako sa atong sala kita mapasaylo. So sa review sa chapter 1 sa Matthew, dito gibatbat ni Mateo ang kagikanan sa atong Ginoong Hesukristo, lineage, nga gikan siya ni Abraham o gikan ni Haring David. So siya gyud sa legal, siya ang Misaya nga gipaabot, siya ang hari nga pareha ni King David. So and then sa kapitulo 2 dito atong gitun-an ang pagkatao ni Jesus. Dili kumpleto ang gisulat ni Mateo. Mabasa nato ang tanan sa pagkatao ni Jesus sa sinulat ni Lucas, ni Marcos, ni Juan. Apan dito sa atong pagtuon sa usang semana, dinay tulo ka klase sa mga tao sa nga naapektuhan sa pagkatao sa atong Ginoong Hesukristo. Ang una, naapektuhan ang mga leadership, ang mga makiadmanon sa atoa, ang paglantaw 3 kings dili ni tulo ka hari. Ang didto gikan sa east, sa Iran, Iraq possible nga miadto aron sa pag-worship sa atong Ginoong Hesukristo sa bata pa siya. Di na nay mga tao nga nahibalo. Kini sila nahibalo sa karaang tugon o ila gyuning giadto gyud nila aron to worship the Lord Jesus Christ. Ang ikaduhang grupo mao ang mga relihiyoso sa Bethlehem sa Israel dito sa Jerusalem. Mga eksperto ni sila sa balaod sa Old Testament, nahibalo sila nga ang Misaya unsa ang Misaya nga moabot. Apan nahibalo lang sila wala sila gihimo, wala sila mo bisita
wala sila mag-worship sa atong Ginoong Kristo. Ang ikatulo, mao si Haring Pilato nga gusto giniyang patyon ang atong Ginoong Kristo against sa teaching, against siya sa atong Ginoong Kristo. So munay tulo ka klase sa mga tao, siguro karon posible gyapon nga adunay mga tao nga nabalo sila may tungod sa pulong sa Ginoo apan walay epekto sa kinabuhi nila. Nay uban usab nga dinhi sa amoa kung mag-mention ka lang mahitungod sa atong Ginoong Kristo, dili nila gusto. Na aduna po'y daghang ubang mga tao nga nahibalo sila mahitungod ni Jesus ug sila mi worship God sa atong Ginoong Kristo. So hain man mo. So mao na atong gitun-an sa usang semana. Karon moadto na kita sa kapitulo 3. Sa Mateo kapitulo 3. Guys, what's up? Naa na ba mo din na sa kapitulo 3 sa sinulat ni Mateo. So, sa bata pa ako, sige kong moingon nga bata kay tigulang naman ko kaayo. Ang amo gyung ang usa sa akong gipaabot gyud sa akong kinabuhi nga ma-enjoy mao nga ang Pasko. So magkanta didto sa kabalayan o kadtong adlaw sa mga minatay. And then sa birthday. And then ang usa mao ang San Juan. Maligo sa dagat sa magbalon og saging para didto maligo sa dagat. So hain man wala ko kay balo o siguro kadaghanan wala siguro kay balo nganong maligo man sa dagat sa panahon ni San Juan. Karon atong tun-an ngano man ni sila, ngano man ni kinsam ni si San Juan nga na magbubunyag, magbautista. So ang kagikanan ni kini si Juan og si Jesus second cousin. Kay ang ilang inahan igdagsa. So si Juan ang iyang ginikanan relihiyoso ni sila. Ang iyang papa, ang lineage sa iyang papa, ang kagikanan mga pare gikan ni Aaron. Kini mga pare mao'y magsilbi, mag-serve dito sa templo. Lain ni sa pare nato karon. So so siya unta mahimong pare ni siya. Apan wala niya gikuha ang kadtong iyang posisyon. So si Juan very interesting ang iyang pagkatao. Kay ngano man ang iyang papa ug mama tigulang na kayo. Mura og para sa paglantaw sa mga tao, paglantaw nimo ug paglantaw nako, imposible nga makaanak na sila. Wala ko kay balog pila edad pero miingon sila tigulang na. So mao nang sa dihang nakadungog ang amahan ni Juan sa anghel nga miingon nga kamo magkaanak mo. Murag mikatawa siya, wala siya mituo. Kay lisod man kay makatuo. So ang anghel miingon siya, o sige kung dili ka mutuo, dili ka makasulti until nga manganak ang imong asawa. So mao na si Juan. And then ato pong lantawon kung unsa ang mensahe ni Juan. So atong lantawon karon sa atong sa kapitulo 3 kung kinsa ni si Juan ug unsay mga gitudlo niya. Kay kini makatabang kaayo nato ni. Basahon nato. Ang pagwali ni Juan nga magbubunyag. So si Juan ang famous niya nga dangga magbubunyag. Dili ni siya ang writer nga Juan kundi ang second cousin ni Jesus. Kay duha ka tawo ang popular sa Bible, ang si Juan nga beloved o kini si Juan nga Bautista. Kini karon ang si Juan ng Bautista.
Versikulo 1. Niadtong panahuna, miadto si Juan nga magbubunyag didto sa dapit nga awaaw sa Judea ug nagwali. So murag gilaktawan ang pagsulat ni Mateo gikan sa pagkabata ni Hesus, pagpanganak, ug karon gilaktawan niya nga si Juan nagsugod na og sermon. So adunay gap nga wala gisulti, adunay panahon nga wala gisulti gikan sa 12 anyos si Hesus hantod sa 30 anyos walay mga sulat may tungod ni Hesus. Apan dinhay mga sulat nga wala giapil sa Bible kay murag dili matuuhan ba. So moingon sila nga sa bata pa si Hesus para magpasikat siya sa iyang amigo, kining lapok iyang gihimo nga langgam o gipalupad niya. So daghang mga istorya may tungod ni Hesus nga kadaghanan sa mga naghimo sa Bible wala nila giapil. So karon ang edad ni Hesus mga 30 na ni siya. Kay mitabang man siya, posible nga ang iyang si Jose namatay na. So siya ang head sa family sa pagkaon nila. Apan pagkaabot og 30 anyos si Jesus nagsugod na sa iyang tahas, sa iyang goal, sa iyang purpose dinhi sa kalibutan. So mao ni si Juan ang nag-introduce. Balikon ako sa versikulo 1. Niadtong panahona, miadto si Juan magbubunyag dito sa awaaw sa Judea ug nagwali. Kini siya duol ni siya sa Dead Sea, sa among pag-adto sa Israel. Kini sila kabatuan, kabalasan, na sa awaaw yun ni kaayo. Sumungutana kita, ngano man nga si Juan didto nagwali sa lugar nga mga awaaw. Walay daghang mga tao. Unta mo dito siya magwali sa templo nga daghang mga tao, mga relihiyoso, apan wala siya dito. Kay ang iyang mensahe lain man kaayo sa mga relihiyoso, dito siya sa awaaw. Unsa man siguro may tabo. Dito siya nagwali. Versikulo 2. Nag-ingon siya, hinulsuli og biyai ang inyong mga sala kay hapit na maghari ang Dios. So mao ni iyang pinaka main topic sa iyang sermon. Do you think sa inyong paglantaw nga kining iyang sermon applicable gihapon sa ato karon? Is this relevant sa panahon nato karon nga maghinulsol? So mingon siya hinulsuli unsa may mga reason, unsa may atong mga observation na ini, buot pasabot hinulsuli, buot pasabot nga kitang tanan nakasala maghinulsol sa sala. Unsa man yung maghinulsol? Mingon siya, biyai. Ang paghinulsol di ay buot ipasabot. Nga kung ang imong gihimo dili maayo, biyai, mao na paghinulsol. Kung ang imong direction 0 degrees, moadto ka sa 360 or 180 degrees, nga ang imong paglakaw sa kinabuhi ayuhon nimo, dili nimo ipadayon ang mga sayop. Mao na paghinulsol na bag-o ang imong kasing-kasing tungod sa imong sala. So ikaw ako miingon si San Pablo, so wala pa siya na converter, siya ang pinaka number 1 nga makasasala. Apan nalimpyuhan siya sa atong Ginoong Hesukristo. Ako usab makasasala sa paghuna-huna, sa pagsulti sa mga buhat, nakasala ko. Kitang tanan maghinulsol. Kitang tanan nagkinahanglan kita kinsay makapasaylo sa atong sala. So mao na pinaka sentro sa iyang sermon nga dili pwedeng sermon dito sa templo kay ang mga tao sa mga Hudiyo dito
Mituo man nga sila walay sala tungod sa ilang mga gihimo sa mga seremonyas nila. Si Juan, ug miingon siya, hapit na maghari ang Dios. So, maghari ang Dios. So, nag-ingon siya, hapit na. Ang trabaho niya nga siya mag-introduce sa atong Ginoong Hesukristo. Miingon siya, maghari ang Dios. Maghari ang Dios sa atong kasing-kasing. Si Juan, mao ang gisigutan ni Propeta Isaias sa iyang pag-ingon. This is verse 3. So, gikutlo ni Mateo ang prediction, ang pagtagna mahitog ni Juan. Kini gitagna ni mga 6 or 500 years before Jesus. Miingon dito ang gikutlo, may nagsinggit didto sa kamingawan. Andama ninyo ang dalan alang sa Ginoo. Himuang tulid ang iyang agianan. Mao nay prediction sa unang panahon. Kung adunay hari nga mo bisita sa usa ka syudad, sa usa ka lungsod, ang mga tao excited, ilang limpyuhan ang dalan, o ilang ayuhon kay hari moabot na. Mao nay giingon ni Propeta Isaias. Mao nay mensahe ni Juan nga limpyuhan ninyo, ayuhon ninyo ang kasing-kasing ninyo. Kay moabot na ang Ginoo. Miingon siya. Guys, gikinahanglan ba nga limpyuhan ang atong kasing-kasing? Aron nga makapuyo ang atong Ginoo, ang Espiritu Santo. Makalingaw kayo nga ato nang hunahunaon. Dinhi, versikulo 4, gi-describe ni Mateo kung unsay mga sinina ni Juan. Kadaghanan kanatong mga Filipino siguro gusto nga ang pantalon, Levi's, siguro ang mga babae, ang mga bag nila, wala kay bulog unsala ng mga mahal nga bag dinha. So, pero si Juan, tanaw na to, siguro ang mga Pilipino gusto og sapatos nga Adidas, Nike. Tanaw na to si Juan. Yan siya. Ang besti ni Juan, hinimo gikan sa balahibo sa kamelyo. Og nagbako siya panit, og ang iyang kanunon dulon og dugos. So, kaysa ni anong lugar nga desierto, kining panit sa kamelyo makatabang, makapabugnaw. O kung winter usab, makapainit usab. So it makes sense na mao to yang sinina. Og unsa iyang kanunon, guys, unsa may mga kanunon nato ni kada adlaw. Mukaon tag itlog, mukaog pansit, mukaog bulad, mukaon og isda, baboy, baka or maka. Pero ang iyang kanunon, dulon og dugos. Sa ilang panahon, kining dulon, ilan ning dukdukon, o ilan ning imix la sa harina, o mo ilang ibutang nila sa pan. Or, usahay, ang ilang recipe, ilan ning prituhon, or ilang isugba. So, gusto ba mo o dulon ang inyong pagkaon karon? Mao nay pagkaon ni Juan. Ambot kung kaya ba na ako ni kanon. Versikulo 5, unya nangadto kaniya ang mga tao. Wow! Versikulo 5, unya nangadto kaniya ang mga tao gikan sa Jerusalem og tibuok lalawigan sa Judea og gikan sa kayutaan og kasikbit sa suba sa Jordan. Daghang kaayong mga taong maminaw sa iyang sermon, sa iyang wali. Bisag ang lugar init kaayo, daghan kaayo ang miadto ni Juan tungod tingali sa iyang pagwali. Unsa may resulta sa dihang naminaw sila? Versikulo 6, sayis gisugid nila ang ilang mga sala o gibunyagan
niya sila dito sa suba sa Jordan River na nakaadto ko ni ining Jordan River. So naimportante din guys nga gusto na kong may bawa ninyo. Gisugid nilang sala. Gibunyagan. So usa niya gibunyagan. Ilang gisugid ang sala, naghinulsol sila sa ilang sala. Usa sila gibunyagan. Sa unang panahon, ang bunyagan lang, sa panahon ni Jesus, sa mga Hudyo, katulang mga Gentile, mga Hintel, nga nahimong Jew, maunay bunyagan. O dito nakita nako sa akong pagbisita, kung unsa kadako ang bunyagan, unsa kadako sa murag gamay ning swimming pool, nga ilag yung ituslob dito ang bunyagan. So mo na ilang practice sa pagbunyag, ituslob gyud. Mao di ay na nga kung kita wala ta kay bulokin sa gatudlo nga maligo sa dagat nga ituslob. Mao na significance ni anang pag bautismo sa bunyag. So nabalo kita nga kadto di ang mga tao lang nga nagsugid nga naghinulsol sa ilang sala ang mabunyagan. Mao nay practice nila. Kay unsaon man pagbunyag kung kining usa ka tawo wala kay bulo nga siya makasasala. Kundili iyag yung angkunon nga sila nga siya makasasala. Usa bunyagan. Versikulo 7. Sa pagkakita ni Juan nga may daghang Parisiyo o Sadusiyo. Kahibalo na kinsa ni siyang mga Parisiyo, Sadusiyo. Kini sila ang mga leadership dito sa templo. Sa relihiyon, kini sila ang haring ganges. Dito. Miadto usab ni Juan. Nanuol sila kaniya aron magpabunyag. Gusto silang magpabunyag lang. Apan wala sila naghinulsol sa ilang sala. Unsa may sultin, unsa may reaction ni Juan. Miingon siya, mga bitin. Kinsay nagsulti kaninyo nga makalikay kamo sa taliabot nga paghukom sa Dios. So, ang Dios di ay maghukom sa mga tao nga wala maghinulsol sa ilang sala. Usay makaingon kita nga daghang mga tao moingon nga ang Ginoo sa gugma dili niya gusto nga maghukom siya. Ang hukom bot ipasabot niini maimpierno. Kung ato ning tun-an sa dako sa ilalong pinakalalong nga pagtuon. Versikulo 8. Miingon si Juan, ipakita ninyo nga naghinulsol na kamo sa inyong mga sala pinaagi sa inyong buhat. Kini di sila wala naghinulsol, gusto lang magpakita nga sila na bautismuhan. Ang ilang buhat dili di ay maayo. Kay kini sila nahibulo kita nga tigpaka aron ingnon mao na igsulti ni Jesus, hipokrito. Kini sila. Sa akong giingon ninyo sa barko pa ko sa unang panahon, nakalibot ko Cebu kalibutan, apan pag-adto na mo dinha sa Hong Kong, daghang mga tawo nga mobaligag relo, mga radio, katong mga mahalon nga Swiss sa unang panahon, Swiss watches ang sikat karon. Nanay daghang kuan watch nga bisag ang imong pitik sa imong kasing-kasing may bawaan. Pero dito sa Hong Kong daghang mga piki nga mga relo. So pagpalit na mo pag uman sa usa ka semana, mamatay na daghang piki. So kini usab nga mga relihiyoso fake ang ilaha. Nagpakaron ingnon sila. Mao na miingon si Juan, ang inyong buhat usbon ang inyong kinabuhi. Dili lang kamo nga relihiyoso, siging gasimba, siging gaampo, apan walay pagbag-o sa kasing-kasing. Mao nay mensahe ni Juan. Og miingon siya, versikulo 9, nagdahom ba kamo tungod kay kaliwat kamo ni Abraham, maluwas kamo?
Si Abraham good, ang ilang pagtuo dito nga sila anak ni Abraham, sila ang pinili sa Ginoo. Sila ang sigurado nga makaadto sa langit. Pero miingon si Juan, sultihan ko kamo, makahimo ang Dios pagkuha niining mga bato aron himuong mga anak ni Abraham. Insya ang imong kagikanan walay kwenta. Ang kwenta ang imong kasing-kasing. So dili da importante kung unsa kang relihiyon, kung dili unsa ang imong kasing-kasing. Aduna kabay relasyon sa atong Ginoong Hesukristo. And then ang iyang sermon, miingon siya sakit siyang mo sermon, miingon siya gani karon giandam na sa Dios ang atsa. Siguro kining atsa dako kining atsa aron iputol sa mga kahoy diha sa mga gamot. Wala siya gasultig kahoy ha. Mga tao ni ang buting ipasabot. Ang atsa sa Ginoo putlon. Ang tanang kahoy nga dili mamunga og maayong bunga putlon og isugnod sa kalayo. Ang mga tao nga relihiyoso, mga tao nga ang bunga sa ilang kinabuhi dili maayo. Miyon siya putlon sa Ginoo og isugnod sa kalayo. So nagsulti siya og imperno si Juan. Karong panahon na daghang mga taong dili mo tuo nga adunay imperno. Apan si Juan, ang Biblia, si Jesucristo nagsulti gyud. Miingon si Jesus nga dako kayo ang dalan paingon sa imperno. Daghang kayong mga tao nga moagi. Ang paingon sa langit gamay ug jutay lang. So kini sila mutuo ako nga kini sila wala nagbinotbot. Si Jesus, si Juan dili nagbotbot kanato. Nagsulti sila sa tinuod nga aduna gyoy. Adunay hukom, adunay imperno. Versikulo 11, mingon siya, ako nagbunyag kaninyo pinaagi sa tubig aron pagpakita nga naghinulsol og mibiya kamo sa inyong mga sala. Para pagpakita outside. Apan ang muani sunod kanako magbunyag kaninyo pinaagi sa Espiritu Santo ug sa kalayo. Ang buting ipasabot si Jesus nga magbunyag pinaagi sa Espiritu Santo nga mosulod ang Espiritu Santo sa atong kasing-kasing ug limpyuhan niya ang atong kasing-kasing. So nagamit siya pulong nga kalayo. Limpyuhan, i-purify kita. Siya, mingon siya si Jesus, siya mas gamhanan kay kanako. Og dili ako angay bisan gani sa pagbitbit sa iyang sandalyas. So, wala ni ipakita ni Juan ang iyang kaugalingon, kundi gipakita niya ang atong Ginoong Hesukristo. Versikulo 12, kini posibleng dili nato ni masabtag jutay, pero naay words dinhi nga talagsa natong gamiton. Unya naggiok siya og napalid. Versikulo 12, naggiok siya og nagpalid aron lainon ang uhot gikan sa mga lugas. Tigomon niya ang mga lugas dito sa kamalig, apan ang mga uhot iyang sunugon sa kalayo nga dili mapalong. Unsa may pasabot ani? Sa akong sa bata pa ako, akong inahan magamit og nigo. O kung kusog ang hangin, ang tahop mapalid ug ang tahop baliwala na. Sa unang panahon usab, sa panahon ni Jesus, mao po na gihimo nila sa mga trigo para ang excuse me, uhot ug ang lugas mabahin. Gihimo po na nila. So nagamit sila nigo, naapot ay nigo karon. Pero ang buti pasabot ani nga ang atong Ginoo iyang bahinon ang mga tao nga walay pagtuo kaniya
ug miingon siya sunugon sa kalayo. Mao ni ang sermon. Do you think kining sermon ni Juan gikinahanglan kanato karon? Posible ba nga daghang mga tawo nga dili na nila importante ang atong Ginoong Hesukristo? Nga kita nag-enjoy lang og husto nga wala mahibalo nga aduna di ay judgment someday, nga mag-enjoy lang, nga walay kinabukasan. Si Jesus miingon gyud nga kini sila moadto sa kalayo nga dili mapalong. Versikulo 13, unya gikan sa lalawigan sa Galilea miadto si Jesus. So gi-introduce na niya si Jesus sa Jordan, sa Jordan, aron magpabunyag kang Juan. Sa pagbisita namo miadto mi dinhi sa Jordan. Gamay lang ni siyang river. Dili unta, versikulo 14, dili unta mobunyag kaniya si Juan nga nag-imiingon, ako ang angay nimong bunyagan, apan nganong ako naman hinuon ang mobunyag kanimo. Apan gitubag siya ni Jesus, pasagdig lang nga mahitabo kini, kay niining paagiha makatuman kita sa tanan nga gisugo sa Dios. Busa miuyon si Juan. Human gayod sa pagbunyag kang Jesus, mikawas siya sa tubig. Unya naabli ang langit ug nakita niya ang Espiritu sa Dios nga mipaubos daw sa lampati ug mitugdong kaniya. Versikulo 17, og unya may tingog gikan sa langit nga nag-ingon, kini mao ang pinangga kong anak og nakalipay kanako pag-ayo. So mao nay ngano nga kita mituo nga adunay usa ka Ginoo, tulo ka personas. That is Trinity. Daghang mga tawo wala makasabot niini, daghang mga relihiyon nga dili mutuo nga ang Ginoo tulo ka persona. Miingon sila nga ang ubang Kristiyanos adunay tulo ka Ginoo. Usa lang ang atong Ginoo. Usa ang atong Ginoo apan tulo ka personalidad. Kini dinhi sa pagbunyag ni Jesus ang Amahan misulti nga kini akong pinalangga, nalipay siya sa iyang anak pag-ayo. O ang Espiritu Santo mao'y musulod sa atong kasing-kasing. Mga kaigsuonan, unsa may atong buhaton karon may tungod sa atong Ginoong Hesukristo. Siya ang pinalangga sa anak, siya ang anak nga pinalangga sa Amahan. Siya ang mianhi dinhi aron nga kita luwason sa atong mga sala. Maghinulsol ba kita sa atong mga sala? Kini maayo kaayong balita. Kay si Jesus lang ang makapasaylo, makapalimpyo sa atong sala. Wala na ilain na makapalimpyo kanato. So this is a good news. Apan kung kita dili mo duol ni Jesus, unsa to'y giingon ni Juan nga moadto ang uban sa kalayo nga dili mapalong. Mag-ampo kita. Among Amahan, daghang salamat sa imong promise nga kung kami moduol makinulsol sa among sala, nga imo kaming pasayloon. Hinaot nga panalanginan nimo kami karon sa ngalan ni Jesus. Amen.